I'm JR Biscaser. I'm Heron. And I am si Princess. And welcome back to Snake Princess Channel! Okay, so for today's video guys, magbibisaya kami. Magbubuano kami ngayon. Kay daghan kay fans ni Snake sa iyang Instagram, sa Facebook, sa tanan niyang social media nag-request nga magbisaya. So karon amo nang i-grant magbisaya ni. So among questions ug iyang interview niya kung unsa o kumusta si Snake Princess. So first question na dayon ka. Ready na ka, Snake? Ready. Yeah. Okay na kayo eh. Ready. Kung unsa nga question sa kuha. Sige, kung ready ka, mas ready sa ming duha ni Hero. Nice. First question. So kanus-a gyud nato i-reveal ang imuhang transformation sa imong ilong. Boom. Actually guys, pasensyahan lang po ninyo guys kay actually guys kanang naayo nagyud ang imong ilong guys pero dili ko din siya pwede i-reveal guys kay kanang gusto na ko guys nga magdungat ang tanan nga makaiba kung kan saan ang kanang reveal na dili lang po nato dalion kay para mas nindot guys. Correct. So para na ay element of surprise, andam na natong atong revelation date. It's gonna be happening real soon. Oh, happy to that. So stay tuned lang po guys. Diba, Snake? Guys, kanang happy to give guys ay kanang ayo nang Kapuol. Kapuol guys kanang kanang kapuol yun ginaabot ba. Correct. Ano sa atong party, Snake? Oh. So usa pa imong next question din ha, Hero. Sa imong journey sa imong transformation, like sa imong na-feel, Jud. Like, Ito yung na-feel. Happy na ko sa ilong. Isa dili na mo imong pangutan. Oh my God! Lahi naman na siya tino. Tesa, uy. Ay yung pangutan na dapat. Ha? Di ko sabihin na-feel sa una, karon. Sugod sa ulo dapat. Diba? Ano yung pangutan? Klaro si Snake. Sige, usba. Sugod ito yung pangutanan bitaw. Dili man klaro imong pangutan na. Usba? Ay dili ka nang kuan magulahi ay kanang unya ran na lang na siya pangutana kay kanang sa unya ra man na siya nga vlog man abot ana kay kanang kuan ay kanang lahi lang kay kanang kuan kanang Sige, para tong i-vlog mo daw. Sige, ako na lang mangutana guys. So ako next nga pangutana kay unsa may iyahang pinaka the best nga na feel sugad nga na transform niyang ilong. Agaw dili ginamao kay kanang kuan kanang unya ra na siya kanang Gani mo ra gibalik-balik. So unsa diya to pangutana uy? Abot man siya ang transformation. Kanang unya dili lagi unya ra lagi ang kanang transformation kay kuan. Ay sige go kamo. Di ba usa di ay? Oh, mo man About yung transformation. Sige, ikaw pangutana. Revise my question Dagan now. nag-usap ang Wanadela. Uy! Isa mo, oy! Dili mo yung pangutana dito. Nais mo! Di ba yung pangutana? Dili mo na mong gisabutan ganina. Kung saan yung content eh? Ang content kay kanang pangumusta niya, imo pag kuan sa question kay dili man mao, di man na mo tong gisabutan ganina nga question. Usbon. Di ba Snake? Mo man na tong gisabutan usaray topic nga atong istoryahan. Kung na ko siya gi-pressure good siyang kuan, di ba? O ikaw usay na feel. Gusto na feel. Sige daw. Sayod eh. Mga ka na sa... Sige balik. Kasi mo man pangan di magpailong, so... Ay dili kinamao nga pangutana lagi kanang Dili mao. balik na kanang ay kanang kuan ay kanang O na siya nga kanang separate vlog. Unya ra na siya lahi ang kanang atong i-vlog ron abot gyapon siya sa balay pero dili abot sa kanang ako nga kanang nagparituki ko kay lahi ra na siya nga kisan sa next vlog na siya. So mo sa balay di ay... Hindi, ang content ka Ikab is... ayun sa din natka sa kanya. Ano naman? Ikab dili. Ano, i-cut mo ni mo, Alfred? Ang content ka ron, di ba, kay nagbasa mo tag mga comment sa Facebook kung unsay ilang gusto, unsay nganong dugay ka nagka-reveal, kay daghan mag-react sa koan sa Facebook nga ug sa imong YouTube nga nganong dugay kuno kay reveal ingon January nga abot na unsa na March na hapit o pagyapoy revelation ngano kuno daghang sigtabon sa imong ilong ngano kuno ingon ana ba so mo na siya dapat nato i-vlog kay at least makasabot sila Maog yun. kay basta mo na to siya ang content ingon ato dapat nga Sige. So ikat na lang Abot to. sa balay, Ito, eh. dili man to mao ang sugod. Is ikat na lang to.
Ayun, Ano? padayon na lang siya. Ako na bahalag edit. Ano Oo, na? sige palagidit na. Sige. Uy, ano yung mga content? Wala, ikapoy ka, Zay. Kapoy ko, Zay. Kaya ako'y kuan. Ah, bitaw. So atong Kung mag-edit. Wala ko gapon. ayun na kay naa ka din na. Sige na. Sige na. Ang pangutana dapat kanus ra i-reveal unsay plano sa revelation maura dili nang unsay na feel. Di ba? So, muna atong content dapat at ikat na lang sa labi magsugod na lang Padong mandira sa pangutana. Ay, padong mandira na Di topic. kabo ka Sensitive heron. na part biya. So mag-anaman dyan na sa Dili kuan. oy, kabo ka ganina. Conservative. Ay, mukha. Ganina before pa ta Conservative naabot siyang sa kuan. before pa ta dito nanihapon sa 8 ab. Giina na tada sa content. Dapat nagplano na kasi mong questions. Ihataga naman tada anong kuan, flow. Nag-prepare ta ka, nagsigira ka gigda, kay kuan. Wadyo ka nangandam. Nya, mo sa mantaron, sugod na sa sugod maglinya na sa outline na tabali. Sunurasa, Zay. Duka na kayo Dos na, Zay. Ang sukoy trabaho ko, mas. Obligasyon din na ako. Ang kuan dire. Ay, kwentahay ang show. Lain kayo siya atitudes. Di ba? Ni-consider mo sa kung saan na-feel ni Snake. Sayang na-feel siyang No, journey sa- siya transformation. Bahang to maabot na sa part sa iyang... Di sa lagi, Kuan. kabaw, di mo, kasabot mo kasi mong punto. Ang ako ba is, dilit sana mo atong hisgutan, kay ato mang sa revelation, kay kanan naman tayo separatean na nga vlog, ato may ipasabot sa mga tao, yun si atito ni, ipasabot sa mga tao kung anong dugay na to siya gi-reveal. Sige pa tag-cover sa iyang nose, mo na dapat itong hisgutan. Na, sapot, yung dugay kayo, makabad mo. Wala, may pa-status na lang na. Ano na yun na yung... Status, pwede ko yun, status. Ay, Dapat status pa eh. din Ayaw ikaw, na. no? Ayaw lang isa nga naman Mukhang pa dyan nag-content na. Mas nindot man gud ang content. Daghan man gud mamutan-aw yun. Kung mo status ka, pwede naman siya isuwat-suwat. At least ka na, mas norya gyud, di ba? So, mas ni mo, Fred. Kinsa may sakto, Fred. Di ba nagsabot, tingog ni Alfredo, nagsabot, taganin na daan, unsay question. Probasing ka mo ang nagsabot. Nagsabot ang mga mag-away pa man mo. Mo gani kay di ako sa ginaan nga mo ni atong question so mo ni ang istoryahan but pagbalik na ko tugro sa niya naglakaw na tapadong dito sa kuan sa 8 ab Ano to sa gaharon? Ibo ka mag-shoot. Sige, kuan man sa obligasyon. Di ka po JR ka nung ka magkuhan nga ka ng matog siya. Ano dahil kung matog ka na, di pwede mo pahuway. okay ra gid ko matog siya basta na ready niya ang pangutana wala man siya na ready karon so unsa man ni ako na lang host O, kamo biya Okay, gipa-host kay nagagad. kamo gipa-host ha kay nay nag-request yun nga gusto sila makita ninyo kamong duha. Mas ganahan sila makita ni Heron og ni JR together nga mag-host ulit ni Snake Princess niya. Ay naman na karon o. ay cancel na lang ni uy Ikaw Alfred, Suman. utrusad ka, tugtugsad ka. di na sa matog titos magsigir na sa TikTok Wala ka kay Uy, sige. MLM. Ano Ay, sa mga si MLM. kuan, be? Itong iro, be. O, bitaw si Hubi. oh si Ubi na admit sa Parvovirus. hospital Kung abot mo hubi. Hindi ikaw. Part mo na sa oh pagkis sa balay. nagisgot pa kagay na nga Ano to abot mo ana nga, ang abot mo tang snake. di gyud kay nagisgotan naman Nagkwintahan naman siya Nag-ano tabi. manggod, nagdamay-damay manggod, maong wala, wala na nagkasinabot. di gyud wa gyud ta nangandam Oo, karon mga wa gyud takwa wala sa- wala ako di ako ba nalain ko kay nangandam ako nagsuwat ni ko ganina sa akong questions nga kamo kay wala gyud wabot ako si Alfredo nagsigirag TikTok Hindi ko naman sa kuila yung trabaho, be. niya si Heron wabot ako tug ay nako niya o sige itong oras Kung pwede pa naman malikas. Ano dra mo gusto host mo niya. Mukid Wa- ba wa- sa paki. buhaton? Ano dra di mo. oy basta ako gusto ready gyud ko sa akong pangutana ka bawgid ko ana kabalon jud ko kay Kung kanina, nagkadrabit ako ni mo, kung sa'yo pangutana, uy nako mo, wala up question naman ko. Mukalit mo kag-interrupt. dili uy kay ang lain di man mao imong kon kinahanglan man nato na siyang i-edit good di man mao Nay mo day pakat-kat, di ay. ipakat gid na kilain sa gayo di ba di good mao content good misleading man na niya atong di ko kay atong plano duha ka separate vlogs kana nga question kana imong gipangutan ang question katuna sa another vlog diba Ay di ayo naman paglanis duha ganihan mo nagsigig. Lanis dira kanang
di ko ano naman mo ni kanang Ate Toning giing na naman mo ganiha nga kanang mo ni buhaton ay na mo sige glalis ko mag-vlog kay kanang ko ana patay ay kanang napara pa usara ba ka nga kanang i-vlog ra ba kay duha ra ba ang atong vlog ra baron nga kanang ko ana maglalis pa mo sa takadugay ani kay kanang kay ba ra ba gani harap pa ni contactless ba na gikan pa ta sa lakaw na kanang dapat maka-vlog na tag duha ron kanang kuan di ano mo sige glalis ka o wag sige mo glalis ani dito ka na akong mata may di na lang tamang magbalagin magawas na lang po eh kapit mo sige glalis makalabad sa o dito ka na niya akong mata Jay, kamu mag-good. Wala dara. Kanang uli isa to si Snake ka. Magsusot mo ya. Sige, away. First pa masanin ako, good. Beginner. Pero kung Para first, siya reason, Jay. Ako maugal ni. Ako dili mo na something new pero wala ako na-prepare lang gid ko. Niya. Abot kay bro, usap to sa pangutan. may kita ba na nagsigunda kwentana, napilan damay na nung ko. Oh, otro gid bitaw Di na kaya, man. tinuusap bitaw gid to. Sige ra kag katog. Sige to, kamumgay way trabaho. Kamu mag-good. Uy, sus. Ibalik mo ka. Balik mo lagi ka, madam. tapada ko kay kanang kuan it's a prank it's a prank It's a prank! it's a prank no kita na ko mabuhat Guys, gi-prank na muna mo, guys. Sorry, guys, gi-prank muna mo. We did it in purpose nga nagdama-drama mi diri kay para i-prank muna mo. Sorry. sorry guys Sorry, not sorry. Ano ka ba best actor, oy? Si Harold kay wala pa nakamutan. Nice job. Lami may away. Wala may payawan. Wala sa kaunat oy. Bitaw guys, to kuan. Supposedly ang vlog is about siya sa update sa ilong ni Snake. Kadagan jud ka nang utana sa Instagram, sa Facebook, o sa YouTube niya. Ngano ko nung napa siya cast and dugay ko na kay revelation. Actually, dugay na nga ayo ang ilong ni Snake Princess, and the reason why butangan siya cast dire is para pinagtangtang sa cast in revelation na. Kaya para shoot pa, right, Jay? Yes, absolutely correct. So, watch out yun mo guys kay it's gonna be happening real soon. Happy na good, happy na good. Ayaw lang mo ka-atat, guys. Oh. Mangyayari Ano ang mga- mangyayari. Supposedly, January to, but then silang Roy kay busy man sa January Yeah. niya. Nagdaman Yeah, sila. that's So, nag-abot should ni. Dabot nila mag-reveal na Roy. dahil. So, most likely, mga March, kay 1 month ko mas na dito. So, mga March nang buuli diri Cebu. Kaya mag-reveal wala sila. Correct. Yay! Mag-reveal good, guys. And ganahan, na should kayo ni mag-upload o mga pictures na Igil na makakabasa. sila mo, kung Oy. Daghan kay bisan in Revelation Day, i-post yun na mo tanan ng mga pictures ni Snake Princess nga mong gi-photoshoot nga as in, guys. so thank you so much ninyo mga guys sa inyong pagtabang nako og Thank you kaayo And- sa pagtan-aw sa kana mga videos ni Snake Princess. support. thank you so much sa pag-support ninyo guys sa mga Guys. butan kay mo nako Thank you so much for watching, guys! and this is the princess I'm JR Base Taser! I'm Heron! And I'm Alfredo Osna. And this is Zai Tony. Don't forget to subscribe to our channel, Fredo Lesna and Yeah. Chismosa Lovers! Lovers! It's safe everyone! Bye-bye. Fixin nyo! bye Ay naku. Nya, o sige itong oras. Kung pwede pa mga malikas. Ano, dra mo gusto mo niya. Bukid ba Bumoy sa paki. buhaton? Ano, dra di mo. Uy, basta ako ready ko sa kapangutan na kabaw gid ko ana. Kabalon jud ko. Kay Kung kanina nagkadrabit ako ni mo kung sa imong pangutana. uy, naku. Mo wala up question naman ko. Mukalit mo kag-interrupt. Dili uy kay ang lain di man mao imong kon kinahanglan man nato sang i-edit good. Di man mao. Nay buday pakat-kat di ay. Ipakat gid na. Kilain sa gayo, di ba? Di good mao content good, misleading man na niya atong gikon kay atong plano duha ka separate vlogs kana nga question kana imong gipangutan ang question katuna sa another vlog. Diba? Kat, tingog na Snake, ha? Kaya. Sige, sige. Ako sa may mga. Wala siya tingog. Ito yung buhay na ito. pasok mo to Yan na rin ha.
No prank ka, Snake. Sorry. Si Snake ang no prank. Kanina yung padayo na rin ako. Ano mo kasabot man? Nag-away naman sila. Patok naman. Sorry, Snake. Baka mo kasabot sa kanila. Kanina lang ang contest. Oy. Ano ako natiuting ko